Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, patay ang usa ka ginang human gidunggab sa tangkugo sa tao nga mangayo unta og kwartas biktima. Si Mark Ridgeabelia sa report. Sa CCTV, makita kining usa ka babayi nga galakaw sa may crossing V Locsin Street o Real Street, Dumaguete City gahapon sa hapon. Makita usab nga may gasunod kaniya. Apan sa kalit lang, gidunggab sa suspetsado ang tangkugo sa biktima. Nakalakaw pa kini og pipila ka metros apan nalupog na kini. Nakuhaan usab sa CCTV ang pagdala sa tricycle sa Tambalanan apan giingong patay na kini. Gila ang biktima nga si Jeneline Ortega, minyo taga Barangay Calos, San Jose, Negros Oriental. Matud ni Police Lieutenant Colonel Ronuel Fongo, hepe sa Dumaguete City Police Station, nga nasikop nila ang suspetsado nga gilang si Michael Trinidad alas 8 na sa gabi. Mitukma ang dagway sila nadakpan sa hulagway nga kuha sa CCTV. Yun yung nakatulong para ma-identify natin yung suspect. And through that CCTV, we were able to coordinate, locate itong suspect. Giangkon sa suspetsado nga nahimo niyang krimen human nagdumili ang biktima sa paghatag kaniyang kwarta nga ipalit unta niya og makaon. Sa gibati niyang kagutom, daw mingit-ngit ang iyang pananaw nga mohinungdan nga nadunggaban niya ang biktima. Matod sa kapulisan, ang suspetsado sa ka-parking attendant sa syudad ug nadakpan na kaniadto tungod sa pagsuyop og solvent ug pagpangawat ug pagpanunggab. Apan, walay nangahas nga magpasakag kaso mo hinungdan nga nagpabilin kining gawas nun. Kasong murder ang giatubang sa suspetsado karon sa korte. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Ridgeabelia. Balitang Bisdak.